pagsulod nimo sa covenant, nagatukod ka sa imong balay. Ang foundation ang kinabuhi sa atong amahan, nga gikinabuhi sa iyang anak karon. Mao na ang foundation. Mao nang pagsulod ninyo dire, nakatungtong na mo sa foundation. Pero ang mo workout sa inyong kaluwasan, kamo, isa-isa, patukod na mo. Sa diyan nagsugod na imong ministry, nagpatukod ka na. Pagka gihaluan nimo nag-dishonesty, gihaluan nimo kahoy. Nya, imong pinturahan og gold, di na mahilad ang kalayuan na. Inigbisita sa kalayo sa imuha, tanaw natong na mabilin sa imuha. Mao nang makakita ko og wala, ang imong buhaton kinahanglan genuine. Tinuod ka gyud. Kay diri sa kingdom, survival of the honest.